May adlo og may pagpanikaisikay na itong tanan, mga binaga ko ng mga kaigsunod. Laygon kay ang Ginoo sa atong sayang ka ayo sa kahigayunan nga gihatag nato, no, nakahimutas ko padayon sa pagtuon sa mga pulong og sa pag-review sa leksyon. Ato ra sa review ng iyang leksyon ining semana si mga kaigsunod. Og ubanin ko rin yos pipila ka mga minuto sa atong pag-review sa iyang leksyon. Sa dili pa mag-ampo ta Ginoo, salamat kayo sa kaalam, tagay mi kaalam karon nga among kinahanglan sa among pag-review sa leksyon sa ngalan ni Jesus. Amen. Igsuon ang ato nga mga pagtuon napunting ni ngadto sa gitawag nato og everlasting covenant, no, ang pakigsaad sa Ginoo nga walay katapusan yon, no, walay katapusan nga pakigsaad sa Ginoo. O kinahanglan kita makaigsunan nga masabta nato ni unsa ning ato gi-discuss ato ni agi ang unsay pakigsaad sa Dios alang sa iyang mga katawhan. Usa karon ato na po ni siyang padayunon og leksyon sa Domingo mga kaigsunan, ilohan siya og Yahweh and Abrahamic covenant. Si Yahweh o Abrahamic covenant. O sa may teksto mag-eksunan, Genesis chapter 2 verse 7, nagayong din he, and he said unto him, I am the Lord that brought thee out the land of Chaldees to give thee this land to inherit it. So si Abraham mga kaigsunan, giingnan siya sa Ginoo, nga gidala siya ngadto sa yuta sa Kaldihanon. O akong ihatag kini nga yuta para sa imong gitawag panulundon, inheritance. So, na-record na sa Genesis 15 verse 7, mga kaigsunan. So, klaro kaay din he, nga si Abraham, mga kaigsunan, aduna siya gitawag kung saat nga iyang gisunod gikan sa Ginoo. Ginoo gin mismo ang kasaad niya, nga gitagaan siya o usa ka covenant, pakigsaad sa Ginoo nga iyang himuon sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Una mga kaigsunan, nga sa nagligid ang mga kapanahunan, no, si Abraham nga gitawag og Abram na siya mga kaigsunan. Unya nakabaton siya niini nga saad, no, ang covenant at kigsaad sa Dios. Nagasilbi nga giya niya sa iyang pag-ila ug dugang pa sa Ginoo. Wala nga aduna sila gitawag og relationship sa Ginoo. Kay kanuman si Abraham gitawag siya sa Ginoo og gitagaan siya saad, gilain siya dito siya sa usa ka dapit, usa ka yuta sa mga kaldihanon nga gi dala siya sa Ginoo gikan ngadto panulong ngadto aron mahimo niyang usa ka dapit nga iyang gitawag panulong doon. Ya karon mga kaigsunan, when God first entered the covenant relationship with Abram, he made himself known to the patriarch under the name Yahweh. Ang ngalan gyud niya mga kaigsunan nga gipaila-ila ngadto kay Abram, gitawag siya og Yahweh. YHWH pronounced nag Yahweh o nag translate ni siya mga kaigsunan og Ginoo o Dios. Unya in capital in the King James version 15 verse 7 sa Genesis o sa Genesis makita nato mga kaigsunan nga capital letter ang gigamit, nagpasabot nga with kuwagin siya, kanang naagin siya expression ba. Kanya, ang Yahweh, pulong ng Yahweh diya sa Old Testament 6,828 kabisis gibalik-balik ni siya, gigamit ni siya 6,828. Kanya kining ngalan mga kaigsunan, mao ni siya ang gitawag, ang kahulugan is
Ginoo Dios or self-existing one or self-existent one, the self-sufficient one. Mo na mga kahulugan niya, the one who lives eternally. Ang isa nga nagkinabuhi nga walay katapusan, eternally. So kita nato nga kanang ngalan dili basta-basta, dili ordinaryong ngalan mga kaigsunan, Yahweh. The divine attributes that seems to be emphasized by this title are those of evil existence and existing apart from imagination of their worshippers. Igsoon, makita nato kung unsa gyud ka powerful kanang ngalan tungod kay ang kanang ngalan nagdistinguish between sa kinaiya sa mga Israelites o sa mga kaliwatan ni Abraham. Ang mga kaliwatan ni Abraham, nag-worship sila og mga idols, nag-worship sila og mga gods. Unya kini siya usa ka Dios nga dili makita, usa ka Dios nga spiritual nga ginganlan siya og Yahweh nga nagkahulugan Ginoo o nagkahulugan siya og self-existent. Mitungha lang sa iyang kagalingon nga walay ga porma, di parehas mga Dios-Diosan nga gibuhat sa mga kamot sa tao nga dili mo tungha kung dili siya himuon. Sama ang mga ribulto o larawan. Pero kini siya mga kaiksunan, self-existing one, self-existent one, or self-sufficient one. Bona siya mga kaiksunan, God Himself. God Himself riches. Iyang kuan ang iyang kaugalingon mga kaigsoonan, gi-extend niya ang iyang kaugalingon ngadto sa mga tao. Unya makita nato ang God Himself explained the meaning of Yahweh in Exodus 3:14. I am who I am. Monay kahulugan sa usas mga kahulugan sa Yahweh mga kaigsoonan. Ako mao ako. I-explain na dito, no? Panahon ni Moises mga kaigsoonan sa kamingawan, nagpakita ang Dios kaniya pinaagi sa kalayo nga nagsiga, nagdilaab dito sa burning, gitawag og burning bus. Unya walang sunog ang mga kahoy. Unya dito nagigistorya ang Ginoo, naghatag ang Ginoo og dako kay nga mission, naghatag og gahom ni Moises nga katuyang presensya, nakapausab siyang kinabuhi. Kawas pa na yung mga milagro ang gihatag sa Ginoo niya. Katong sungkod lang daan mga kaigsoonan nga may iyang ginadala nga kung iisa niya to, iya tong gamito ng iyang sungkod maghatag og power ang Moises mga kaigsoonan through miraculous power nga gikan gyud sa Ginoo. So muna nga ang Yahweh mga kaigsoonan is God's unconditional existence, while also suggests His role over the past, present, and future. So, kay siya man gud ang Ginoo sa past, present, o future. So, sa ato pa, self-existent siya mga kaigsoonan. He was, I am that I am. So, Yahweh is also God's personal name. It identifies Yahweh as one who brought Abram out of Ur, refers to the announcement of God, God's covenant in Genesis. God wants Abraham to know His name because that name reveals aspect of His identity, personal nature and character. And from the knowledge, we can learn to trust in His promise. Sa makita nato diha ang iyang kinaiya mga kaigsoonan makatuon ta og unsaon pagsalig sa iyang pagka-Dios. Una ang importante sa ngalan mga kaigsoonan nga Yahweh. So dire masabot nato diri sa tong pagtuon sa leksyon kung kinsa og unsa ang Yahweh mga kaigsoonan, kinsa ang Dios nga nagpaila.